Novena sa Dios ng Kaluoy, ikaunom ka adlaw. Miyerkules sa Pagkabanhaw. Pagampo alang sa mga maluluy-on ug mapaubisanon ug sa mga kabataan. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ikaunom ka adlaw. Karon, dad-a dinhi kanako ang mga maluluy-on ug mapaubsanong mga kalag ug mga kalag sa mga bata, ug ihumol sila sa akong kaluoy. Kining maong mga kalag, nakapalig-on kanako panahon sa akong pagtinga. Nakita ko sila sama sa mga anghel sa kalibutan nga nagtukaw sa akong mga altar. Ibubo ko kanila ang bulog sa mga grasya. Kadto lang mga mapaubsanong kalag ang angay makadawat sa akong grasya. Akong dapigan ang mapaubsanong mga kalag sa akong pagsalig. Labing Mangiluyong Jesus, ikaw mismo ang nag-ingon, "Tun-i gikan kanako, kay ako ang manggiluyon mga paubsanong kasing-kasing." Dawata dinhi sa puloy-anan sa imong labing mahigugmaong kasing-kasing ang tanang manggiluyon og mapaubsanong kalag ug ang mga kalag sa mga bata. Kining maong mga kalag nagpadala sa tibuok kalangitan ug kasadya, ug sila ang pinalabi sa langitnong Amahan. Sila ang matamis ug humot nga pungpong sa mga bulak sa tubangan sa trono sa Dios. Ang Dios sa iyang kaugalingon nagdawat sa kahinam sa ilang kahumot. Kining maong mga kalag may kaugalingong puloy-anan sa labing mahigugmaong kasing-kasing ni Jesus, ug sila walay hunong nga nag-awit sa usa ka himno sa gugma ug kaluoy. Walay kinutubang Amahan, lingia sa imong maluluyong mga mata kining manggiluyong mga kalag, mga mapaubsanong mga kalag ug mga kalag sa mga bata nga naa na sa imong puloy-anan, nga mao ang labing mahigugmaong kasing-kasing ni Jesus. Kining maong mga kalag nagdala sa labing haduol nga hulagway sa imong Anak. Ang ilang kahumot misaka gikan sa kalibutan ug midangat sa imo gayud nga trono. Amahan sa kaluoy ug sa tanang katarong, ako naghangyo kanimo pinaagi sa grasya nga imong gipas-an alang sa mga kalag o pinaagi sa kalipay nga imong gibati kanila. Panalangini ang tibuok kalibutan nga ang tanang mga kalag maghiusa sa pag-awit ug pagdayeg sa imong kaluoy sa walay katapusan nga katuigan. Amen. Ang Rosaryo sa Dios nung Kaluoy. Hesus, nagasalig ako kanimo. Ang pagampo sa ikatulong takna. Namatay ka, Hesus, apan ang tuburan sa kinabuhi midagayday alang sa mga kalag, ug ang kalawran sa kaluoy naukap alang sa tibuok kalibutan. O tuburan sa kinabuhi, dili masukod nga Dios nung kaluoy. Lukpa ang kalibutan ug ibubo ang imong kaugalingon kanamo. O dugo ug tubig nga bibuhagay gikan sa kasing-kasing ni Hesus, nga tuburan sa kaluoy alang kanamo. Nagasalig ako kanimo. O dugo ug tubig nga mibuhagay gikan sa kasing-kasing ni Hesus, nga tuburan sa kaluoy alang kanamo. Nagasalig ako kanimo. O dugo ug tubig nga mibuhagay gikan sa kasing-kasing ni Hesus, nga tuburan sa kaluoy alang kanamo. Nagasalig ako kanimo. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunoa luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Nagatuo ako sa Dios, Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuo ako kang Hesukristo, iyang buktong anak, atong Ginoo. Gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo, ug natawo gikan ni Maria nga ulay. Gisakit siya sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, Miadto siya sa mga nangamatay ug sa ikatulo ka adlaw nabanhaw siya. Misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santos ug Katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, ug sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Tunhay nga Amahan, nagahalad ako kanimo sa lawas ug dugo, kalag ug pagkadiyos sa imong pinalanggang Anak, among Ginoong Hesukristo. Aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tunhay nga Amahan, nagahalad ako kanimo sa lawas ug dugo, kalag ug pagkadiyos sa imong pinalanggang Anak, among Ginoong Hesukristo. Aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tunhay nga Amahan, nagahalad ako kanimo sa lawas ug dugo, kalag ug pagkadiyos sa imong pinalanggang Anak, among Ginoong Hesukristo. Aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tunhay nga Amahan, nagahalad ako kanimo sa lawas ug dugo, kalag ug pagkadiyos sa imong pinalanggang Anak, among Ginoong Hesukristo. Aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, pasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tunhay nga Amahan, nagahalad ako kanimo sa lawas ug dugo, kalag ug pagkadiyos sa imong pinalanggang anak, among Ginoong Hesukristo. Aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy-i kami ug ang tibuok kalibutan. Balaan nga Dios, balaan nga labing makagagahom, balaan nga walay kamatayon. Kaluy-an mo kami ug ang tibuok kalibutan. Balaan nga Dios, balaan nga labing makagagahom, balaan nga walay kamatayon. Kaluy-an mo kami ug ang tibuok kalibutan. Balaan nga Dios, balaan nga labing makagagahom, balaan nga walay kamatayon. Kaluy-an mo kami ug ang tibuok kalibutan. Amen. Jesus, Hari sa kaluoy. Nagasalig ako kanimo. Katapusang pagampo. Walay kinutubang Dios, diin ang maong kaluoy walay katapusan. Ug ang bahandi sa pagigugma walay pagkahubas. Lantawa kami sa kaluoy, ug dugangi ang kaluoy nimo ngali kanamo. Nga sa mga malisod nga panahon, dili kami mawad-an og kadasig, o dili mahimong maluyahon, apan makabaton og dakong pagsalig, nga mopahiuyon sa imong sagradong kabubuton, nga mo'y gugma ug kaluoy sa tanan. Amen. Pagampo alang sa pagdasig. Pun-a ako karon, o Ginoo, sa gasa sa Espiritu Santo, aron pagdala sa imong labing balaang pulong ngadto sa mga makasasala nga kinahanglan kong tabangan nga maluwas sa imong ngalan. Tabangi ako pagtabon kanila pinaagi sa akong mga pagampo sa imong bililhong dugo aron sila makabig ngadto sa imong sagradong kasing-kasing. Hatagi ako sa gasa sa Espiritu Santo aron kining kabus nga mga kalag magmaya diha sa imong bagong paraiso. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.